sa dili madugay magtukod og government center o bag-ong municipal hall ang lungsod sa Dumanhog ug didto tukoron sa barangay poblasyon tupad mismo sa Dumanhog police station. Mao kini ang gikumpirmar ni Dumanhog Mayor Efren Gungunhika human nakakuha og pagtugot gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Matod sa mayor na ang edipisyo mahimong two-story building na adunay gilapdon nga 1,800 square meters per floor. Gibana-bana nga mukantidad kini og 200 milyones ka pesos diin ang kapitulyo maoy muhatag sa pundo alang sa maong proyekto. Naami karon sa pagplano pa no, paghimo gayod sa plano gikan sa electrical plan, sa piping, sa tubig, ang perspective, no? So hopefully by the end of the month we will be able to submit to the provincial engineering's office the comprehensive plan, master plan of the said project. Kun matukod na nganlan ang maong edipisyo og Pablo Paras Garcia building. Sunod kang Gobernador Pabling Garcia kinsa maoy mitaliwan nga amahan ni Gobernador Gwen Garcia. Amo ang kanang panganlan in honor of Governor Pabling Paras Garcia. Proud kay me nga amo agayod nga panganlan ang maong building pag-honor ni former Governor Pablo Paras Garcia. John Granada, Balita sa Sugbo.